Christ is the resurrection and the life. Unsay gingon sa John, atong basahon, balik. John 11:25 to 26. Og si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. See? Matod ni Jesus Christ nga siya mao ang pagkabanhaw ug siya usab ang kinabuhi. Nga ang tanan nga motuo kaniya bisan siya mamatay, siya mabuhi. So kung kita may pagtuo kang Jesus Christ, kita mabuhi pinaagi sa pagbaton o kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa pagkabanhaw diha sa kamatayon o diha sa pagkamatay. Now, eternal life is guaranteed for believers. Garantisado gyud na kita na mga magtotoo makabaton o kinabuhing walay katapusan. Ingon pagani ang pulong sa Ginoo, walay makakuha kanimo gikan sa kamot sa akong amahan. Wala na'y makabawi pa sa kinabuhing walay katapusan na gihatag sa Ginoo diha kanimo bunga sa imong pagtuo nganha kaniya. Mabitaw kung magisgot ta og security og kaha kining nga gitawag eternal na kaluwasan, ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Episo 2:8, pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa pagtuo. Subot pasabot, tungod sa grasya kita nakabaton og kaluwasan tungod kay mituo man ta sa Ginoo. Matong katong mga young people kamo bitaw nga nag-respond sa challenge night natong gihimo dito sa camp. Kung imong tinud-anay nga gituuhan sa Hesukristo ni atong gabhiuna, sigurado nga ikaw nakabaton og kinabuhing walay katapusan. Og ikaw sigurado nga naluwas na. Ha? Ikaw sigurado nga nakabaton og kaluwasan. Og kadto nga kaluwasan walay maka-ilog ni adto. Wala nay makabawi ni adto. No? Wala nay makakuha ni adto. Bisan pag niingon si James na pakit ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakit-on ti ka sa akong buhat nga adunay pagtuo kay ang pagtuo nga walay buhat patay. Dili gyapon mawala ang imuhang kaluwasan kay nganuman. Kung imuhang sabton ang gisulti nilang duha ni Paul ug ni James, si Paul iyahang pasiguro kanato ang kaluwasan ato ang naangkon tungod sa grasya sa Ginoo o pinaagi sa grasya sa Ginoo tungod sa atong pagtuo kang Ginoo si Kristo. Ug si James wala niya hilabti ang atong kaluwasan, ang iyang gihilabtan ang atong pagtuo. So kung ang imuhang kinabuhi wala na mao atubangan sa Ginoo, posible ang patay mao ang imong pagtuo sa Ginoo, dili ang kaluwasan. No? Kay gikahatag naman sa Ginoo ang kaluwasan. Mao na pag-ingon ni James, patay ang pagtuo kung walay buhat. So katong pagtuo nga gisgutan ni Paul natungod sa pagtuo kung imong kinabuhi wala na mao sa kung nagikaingon atubangan no, posible kadto nga pagtuo patay to siya. Maong walay maayong bunga ang imong kinabuhi. Pero kung tinuod to siya nga pagtuo, dili mahimong mapatay ang imong kaluwasan. Kay gikahatag na ni Ginoong Hesukristo diha kanimo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, sa ako nang gikaingon ganina, walay makakuha kanimo gikan sa kamot sa amahan. Ug ingon pa gyud ang pulong sa Ginoo nga gisilyuhan ka na. Pag moingon nga gisilyuhan na, buot pa sa buot, dili na sa basta-basta nga ma-open kay silyado na siya. No? Dili na sa pwede nga usabon. Mao nga kita nga may pagtuo kang Ginoo Kristo, according pa sa John atong gibasa ganina, nga bisan tuod kita mamatay, kita mabuhi. Kining pasabot niya nga mamatay physically. Mamatay ta physically. Sa ako nang gikaingon kitang tanan mga matay physically, gawas lamang atong maabtan sa pagbalik sa Ginoo. But kung dili ta maabtan sa pagbalik sa Ginoo, kitang tanan mga matay. Pero ayaw kabalaka kay moabot ang adlaw sa adlaw unya sa pagpamanhaw o sa adlaw sa rapture, kita mga banhaw. Mabitaw na sa panahon unya sa rapture, according pa sa sa libro sa Thessalonians. Sa libro sa Thessalonians, matud pa dito nga
mutingog ang trumpita nga diin usa ka senyales sa kining ginatawag second coming. O gihisgutan po dira nga adunay rapture. Wala kun moingon ta nga rapture ug second coming adunay kalainan kay ang rapture mao kining usa ka pagtingog sa trumpita unya adunay movement ka mahitabo ug ang tanan nga nangamatay nga Kristohanon, katong may pagtuo kang Kristo ha, o ang buhi ni anang panahon nga maabtan, silang tanan mga rapture. Naman, ilisan man tog incorruptible body. Musugat to sa Ginoo, Sa kunang gikaingon, katong nangamatay sukad sa unang panahon, sukad sa kahimuan, sa kalibutan, tanan nga nangamatay hangtod sa pag-abot sa rapture, nga may pagtuo kang Ginoong Hesukristo o tinuod nga linuwas ni atong panahona sa wala pa si Hesukristo. Labi na itong mga chosen people sa Ginoo. Pag-abot sa rapture, silang tanan, masugat to sa Ginoo. Amo kaya pa ingon sa langit o kita na mga buhi, kung maabtanta nga buhi, magsunod sa mga patay. Kanya, banos ang Great Tribulation. And then after Great Tribulation, before mahuman ang Great Tribulation, second coming. Kay munaog man si Jesus rin sa kalibutan. No? So, inanang may tabo. Mo nang dili ka dapat mabalaka kung mamatay. Dili ka dapat mahadlok nga mamatay. Kay mabanhaw ramang ka pag abot unya sa adlaw sa pagpamanhaw. Manang kung magisgutag kamatayon, ayaw ka subo. Ayaw ka subo sa kamatayon nga moabot. Kay kitang tanan mamatay man kita. Whether you like it or not, ready ka man o dili ready, mamatay kita. So mas maayong andam ka. Nga inigbalik sa Ginoo, inigabot sa kamatayon, ready ka na. Manaingon si Jesus, ingon si Paul, ingon niya, kay alang ka nako, kay alang, for to me to live is Christ, and to die is gain. No? Alang ka nako ang pagkinabuhi, diha kang Kristo, ang pagkamatay, maoy akong kadaugan. No? Tanawa si Paul, bisan tuod siya kanang gipatay, pinaagi sa usa ka brutal nga pagpatay. Pinaagi sa pagputol sa iyang liog. Pero wala agad siya mahadlok. Mapriso man siya o gawas nun. Wagid siya mahadlok. Bisag atubangon pa niya ang kamatayon, wagid siya mahadlok. Kabalo siya nga kadaugan niya. No, kay mabanhaw man siya. Kita usab mabanhaw pag abot sa adlaw sa pagpamanhaw. Death is not the end. Ang kamatayon dili maoy katapusan. Dili pareha sa ubang mga pagtulunan na kung mamatay ang tao, tapos na, human na. Pero kita, na mga Kristohanon, ang kamatayon dili maoy katapusan. Mamatay ka man physically, pero pag abot sa pagpamanhaw, mabanhaw ka. Pero ang subo, nga kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, wala kami ilah kang Ginoong Hesukristo as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, ang imong kamatayon, maoy kapildihan. Kaya nga naman, posible masinatian nimo ang ikaduha nga kamatayon. Ang unang kamatayon, masinati nato, which is kamatayon physically. Ang ikaduhang kamatayon, kung wala kay Kristo, masinati usab nimo. O mauna ang imong katapusan. Ano man? Kaya ang ikaduhang kamatayon, mauman ang pagkapukan sa imong kalag dito sa kalayo, nga walay pagkapalong. Ingon ang pulong sa Ginoo, kay ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Ingon ang Revelation, 20:15, ingon niya, ang tanang kansang ngalan, wala may sulat sa libro sa kinabuhi, sila itambog sa linaw nga kalayo. So, adunay katapusan sa kamatayon kung wala kay Kristo. But for us na mga Kristohanon, ang kamatayon dili may katapusan. Kung dili ang kamatayon, mao kini siya ang kadaugan.